Anayan ba sa usa ka tawo nga nag-anto sa kabuhi nga maura usa ang mabilin sa balay? Or anayan ba nga mag-inusarang usa ka kabuhi unon? Mao ka na nga ato ang tukion karon tungod kay lately aduna ako higala nga nausik gid in tawon, no? Namatay gid siya. Tungod kay giatake sa iyang acid reflux nga siya ra usa sa balay. Apan sa dili pa, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Without further ado, akong i-share kaninyo ang nahitabo sa ako ang amiga. Mura po kong nadismaya gyud kay kanang kanugon, no? Sa iyang kabuutan dayon mipanaw na tungod lang sa usa ka balatian nga kaya ra gud pud untang i-manage pero nahitabo, no? So ang istorya sa akong amiga mo kini, a day before siya namatay, dito siya sa farm nila, or 2 days before siya namatay, may attend siya og birthday sa amo pud nga kauban. And so ang ilang giingon dito nga kaning ako ang kauban, ako ang amiga, mura ni siya og na suffocate baka tingali sa baho sa durian. Na suffocate siya sa baho sa durian, mi saka kuno ang pressure. Mo'y ingon sa akong mga kigalaan, I do not know how true, pero basta mo kadto, no? So, may pauli siya, galain na iyang ginhawa, kay naman ko'y uban na dili mo angay ng baho sa durian. Bisan ako di ko ganahan sa baho anak yun. Sa puton ko, o makapanimaw ko ng baho sa durian, di ko ganahan. Mura kong hubakon, nga mura kong mamudi ko, maglaing gid akong mood, no? Kung naa ka na siya. Anyway, daghan man pud kaayo ang ganahan gid og durian, pero naipipila ka tao nga bahuan ana, no? So mo nitabo sa ako ang amiga. So mipauli siya sa ila. Okay ra to siya. Then pagkaugma dito siya sa ilahang farm. Kaduna siya doon na siya tuyo dito. Dayon sa dito na siya dito sa ilang farm, na matikdan siya sa iyang mga tao dito sa bukid nga mura galuyag yun, galain ang iyang ginawa. Or naunsa to siya, di gikutan na siya nga, naunsa di ka ma'am, check. Amiandar ako ang hyperacidity. Sakit akong tiyan, dayon muraga, lain gyud, muraga, luod akong ginhawa, no? Inana. So, mo kadto nga, giingnan siya nga, paulay lang ma'am, ayaw lang pagkuan, kami lang diri, inana, no? Check. Okay raw, wala may problema. Pero, naglain gyud tingali ang iyang ginhawa, nanawag siya sa iyaang kauban, abang pagumangkon nga ipakuha siya dito sa ilaang farm kay lain yang ginawa mo pauli siya. So tuod man gikuha siya. Pagabot na dito, malabyan man ang hospital, kuan siya sa nagkuha niya nga musunod tag hospital, check ayaw. Sige lang sa ER man na, check dili lagi ko, ayaw kong ihatod og hospital, ihatod ko sa balay kay gusto kong mopahulay. And so dili man gyud siya musugot, gihatod siya sa balay. Pagabot dito, siya biyain lang ko dire kay ako rin may balon ako. Okay ra ko. So, unsa may mong gibati di ay diha? Ante, sakit lang akong tiyan niya, mura ko og ka sukaon inaanay mo. Ubanan ta lang ka, ayaw na, o na kayo kay basig makatugaw ko sa imong trabahoon pod, inana, no? So, laktad pagka-istorya, may uli ang kadtong ang amigo. So, siya na lang usa diya sa balay. Pagkaugma gani, naabta na lang siya nga wala na'y gininhawa. Naglingkod, wala na'y gininhawa, nagkubot o cellphone, no? Kay tingali nanawag siya SOS baka or whatever, pero wala na gid siya matabangi. And then, ilang pag-analyze, mao kini, tungod baka kay doon na siya ay acid, hyperacidity, no? Unya, kasukaon siya, so, ilang i-analyze nga nag-throw up siya og duro, dayon wala na siya maka replacement therapy ba kana bitaw mga nabitaw kon mag-throw up kita paimnon magkitag mga hydrate, mga whatever, anything basta kay maka-replace sa liquid nga hinggawas sa atong lawas, no? Aron dili matayog ang atong electrolyte. So mo kadto nga ang ilag yung kuan ato nga gaduro to og suka, dayon wala na makakuha inini tubig or makakuha og kaon og oatmeal kay naaman siya mga pagkaon pud nga mga
ready na daan para unsay ko ano, wala na niya makaya tungod kay nalipong na. Kay kung mag-dehydrate gud kita, ang atong tuhod magkurog na dayon malipong. So wala na gyud. And then katutingaling nakahinay-hinay na siya adto sa sala, kamang bakag whatever, dito na siya naglingkod o doon na siya gitawagan ng mga kahigalaan po tingali nga ari ako kun ninyo or whatever niya. Wala na niya matawagi because wala na siya. May panaw na siya, no? Then ang iyang cellphone gasigi ring. Gasigi og ring. Walay mutubag. And so murag na kuan ang mga kauban niya sa balay kay siya magurusan na bilin kay ang iyang mga kauban tuwa sa layo kay nagtrabaho, nag-eskwela, ang iya pong bana tuwa sa layo, no inana. So naadtoan siya dito, wala na, patay na, no? So ang kuan niya ato is ang gibati niya hyperacidity. So inko nga pero gisakitag tiyan, inko wala siya nagpa-ultrasound, basi og dunay gallstone. Kay kanang gallstone, mga kidney stones, pare-pareho gina siya og symptoms ni anang acid reflux or hyperacidity. Pare-pareho na silang symptoms nga murag kasukaon, murag musaka pud ang diri, murag magkuan ang tiyan, maghaw-haw, inana, no? So ingon sila nga kompleto man na siya tambal na ay mga kiba na ta mga omeprazole, mga antacid, mga inana, no? So ingon nga mao ba inana dayon. So mao to nga ang ilang kuan nga hyperacidity ang nakaingon pero dili gyud ang hyper kun dili katong kanang pagkawala niya kauban nga walay gama makaglugaw, walay makapainom niya inini tubig, walay makahungit niya sa pagkaon oatmeal aron dunay ma-replace sa liquid nga mikawas sa iya ang lawas, no? So mao kana na ang ako karong i-share nga kung kabuhiunon kita kinahanglan do na kitay kauban sa balay, dili kita kay ingon og magpasagad nga kita ra usa kay simba ko og malipong ta, wala gyud makatabang mapanto baka nga atong ulo sa kaning mga kilid-kilid aning mga cabinet or katre or bundak baka dayon makuha na nga atong ulo. So muna makakos sa ato ang hinanali nga kamatayon nga dili pa unta angay, no? So mao kadto ang ako ang sharing may tungod ni anang angayan ba nga angayan ba nga mag-inusara sa balay ang kabuhiunon. Not necessarily nga inusara nga magminyo gyud. Dili ingon anak kun dili kinahanglan dunay uban. Mga anak baron pag umangkon or igagaw or kasambahay inaana, no? Kadto akong friend maka-afford unta gyud bisan pag duha ka kasambahay pero iyang gipili nga wala siya ra usa kay ganahan siya nga siya ra usa, no? So mo kadto nga akong ikuan nga magpauban gud pud ta kay kana biyang kita ra usaw niya og maglain atong ginawa ng gabi na walay makatabang pud nato pero hinoon kun bawion na gid ta bisan pa og daghan tag kauban dili gina sila pud makatabang pero at least na lang dunay makahapuhap, dunay makamasahi inana, no? So mo kadto ang ako ang sharing mahitungod ni anang mag-inusara ba ang kabuhiunon. So ang advice diha dili or anything any diseases, any sakit dili gyud maayo nga maura usa sa balay kay aron og dunay bati-bation at least na lang dunay makadalag hospital, dunay makapainom og tambal. So mga inana lang, no, nga kahimtang nga sa kana mga at least dunay gyud makatabang, no, kaysa wala dayon. So mulang kadtong akong sharing may tungod ni ana muram ko kung na sagmuyo bitaw kay kanang wala damha untimely death, no, untimely death. So mao lang kana i-relax lang nato ang ato ang mga kabuhi, mga hyperacidity kay dili man siya fatal ang kuan lang ana lagi og malipong ta or mag throw up kita nya walay replacement nga mahitabo na mo gid na mamad-an gid ta dayon, no? So mao lang kana, have a good and healthy day everyone. O please remember
ambingan nato itong lawas because this is the temple of God. Please remember, Jesus cares and He loves us so much. Pray for Israel kay gubot sila karon. Although God is in control, pero doon na tayo responsibilidad nga atong i-pray. Labi na sa itong mga kaigsuunan nga mga Pinoy nga tuaw niya dito. Salamat kayo sa inyong paminaw.